nagtudlo kanatog nagpahinumdom sa pagpakigiusa. Pakigiusa labi na diha sa kaminyoon o pakigiusa usab diha sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Siguro makapangutana kita, ngano adto na may mutual attraction ang babae o lalaki? Pangutana nga panagsara, walay nangutana, apan dayag nga makita nga kamatuoran, nasinati nga kamatuoran, adunay mutual attraction ang lalaki o babae. Ug kining maong pangutana, matubag sa atong unang pagbasa karon sa basahon sa Henesis. Gibuhat sa Dios ang tao. O gibuhat sab sa Ginoo ang kauban sa tao nga mga hayop ug mga mananap. O gihatagan niya ang tao katungod sa paghingalan, sa paghatag og pangalan sa mga hayop ug sa mga mananap. Apan nakita sa Ginoo nga ang mga hayop ug mananap dili angay nga mauray ikauban sa tao. Mingon siya, dili maayo sa usa ka tao nga mag-inusara. Dili maayo sa tao nga mag-inusara. Kita sa Ginoo nga dili kompleto, dili kayo malipayon ang maong tao. Pusa samtang natulog ang maong tao, mikuha ang Ginoo og gusok gikan sa maong tao. Unya iyang gibutangag mga unod, gihimo niya ang babae. Ug ang tao miingon, kini ang sama kanako, bukog gikan sa akong mga bukog, unod gikan sa akong mga unod. Ang babae nahimong kapikas sa maong tao ug nagmalipayon ang maong tao. Sa katapusang bahin sa unang pagbasa, giingon nga ang lalaki mobiya siya nga mahanog ginahan ug motipon siyang asawa ug silang duha mamahimong usa. Ning bahina sa kasulatan nagpadayag sa mutual attraction sa babae sa lalaki. Nagpadayag og equality, mutual feelings. Ug nagpadayag usab nga ang kaminyoon kabahin na sa plano sa Ginoo. Sa ebanghelyo karon, adunay mga Parisiyo nga miduol kang Hesus aron sa pagbitik kaniya sa pagpangutana. Mingon sila, nagtugot ba ang atong balaod kang bisan kinsa sa pagbulag siyang asawa? Usa ka pangutana sa pagbitik kaniya. Unsa man ang pagbitik, unsa man ang litag ang laang nga naa sa maong pangutana? Makaigsunan ang mga Parisiyo nakahibalo na sila kung unsa ang tubag. Sumala sa ilahang ginabuhat. Subay usab sa ilang balaod nga naisulat diha sa balaang kasulatan, hilabi na sa Deuteronomy chapter 24 verse 1. Nga ang lalaki makahimo sa pagbulag siyang asawa, muhimo lang siyang sulat sa pagpakigbulag, ihatag sa asawa, ug pwede na niya nga papawaon ang iyang asawa diha sa ilang balay. Gibuhat na nila kini. Ang laang, ang litag niini, ang pagbitik niini. Kung si Jesus mingon siya nga supak sa atong balaod, supak siya sa ilang ginahimo. Nga nausab sa kasulatan, sa balaang kasulatan, nga naagani mismo sa Deuteronomy. Ug kung mingon usab siya, nga dili supak, sukwahi usab, ug supak usab siya, sa prinsipyo nga gibarugan, ug gikamatyan ni San Juan nga magbubunyag. Atong hinduman si San Juan nga magbubunyag. Kanunay nga nagsulti sa hari ni atong higayuna nga dili matarong nga makig-ipon ka sa asawa sa igsuon. Tungod kay si Herodes ang hari ni atong higayuna sa ilang kaugalingong lugar, iyang giasawa ang asawa sa iyang igsuon nga si Felipe. Si San Juan nga magbubunyag kanunay nga nagbarog sa iyang moral nga prinsipyo nga dili matarong nga
magpuyo ka sa asawa sa imong igsoon. Hinungdan nga giputlan siya og liog didto sa bilangguan. Ang atong Ginoong Hesukristo nga gipangutana sa mga Parisiyo aron sa pagbitik kaniya, nagtugot ba ang atong balaod kang bisan kinsa sa pagbulag siyang asawa? Mingon si Jesus, unsa may gisugo ni Moises kaninyo? Mitubag sila, mitugot si Moises nga ang bana makahimo pagbulag siyang asawa, human niya sulatig sulat sa pagpigbulag siyang ang iyang asawa. Unya si Jesus mingon kanila, gihimo kining suguan ni Moises kay kamo mga gahi magulo. Apan sinugdanan sa pagbuhat sa kalibutan, gibuhat sa Dios ang lalaki ug babae. Tungod niini, mubiya ang lalaki siyang amahan ug ginahan, ug makigiusa siyang asawa, ug silang duha mamahimo ng usa. Busa ang banog asawa, dili na sila duha, kundili usa lamang. Unya, midugang si Jesus sa pagingon kanila, kinahanglan, dili bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Kini ang kabubuton sa Ginoo. Ang kaminyoon original na nga plano ug laraw sa Ginoo. At ang Ginoong Hesukristo mingon kinahanglan nga dili bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Kini ang hinungdan ngano ang simbahan says no to divorce. Doon na may mga pangulo sa tuwang panggoberno nga nagduso may tungod sa mga divorce bill. Apan ang simbahan nagasupak kanunay sa diborsyo o pagpakigbulag. Ang gitugot sa simbahan mao ang annulment. Ang kalainan sa annulment o divorce, ang annulment gipamatud-an ang kasal nga invalid. Walang bisa nga kasal. Nahitabo ang kasal apan dili tinuod nga kasal tungod sa mga grounds nga mao'y hinungdan nga nahimong invalid ang maong kasal. Gideclare nga null and void. Nahitabo ang kasal pero dili tinuod nga kasal. Nagkabulag man apan sa unang bahin walay kasal nga nahitabo tungod kay invalid ang maong kasal. Ang divorce sa laing bahin walay rason nga nahimong invalid ang kasal. Balido ang maong kasal. Ang atong Ginoong Hesukristo, mingon siya kinahanglan na dili bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Marriage is a lifetime commitment. Usa ka sakramento. Ug ang sakramento, usa ka tawhanon kasinatian nga nagpadayag sa Dios nung kamatuoran. Tawhanon kasinatian pagminyuay. Apan nagpadayag sa Dios nung kamatuoran. Ang atong Ginoo adunay tulo ka persona. Apan nahiusa sa usa ka Dios. Ang kaminyoon usa ka sakramento. Nagpadayag sa Dios nung kamatuoran. Gihulagway ang atong Ginoo sama sa usa ka bana. Din ang iyang katawhan mao ang asawa. Sa kasaysayan ang katawhan nakasala, nahimulag sa Ginoo. Apan ang Ginoo buot niya nga mahibalik ang katawhan balik ngadto kaniya. Hinungdan gipadayag dahil sa ikaduhang pagbasa karon sa sulat ni San Pablo ngadto sa Hebreo, ang atong Ginoong Hesukristo nagpakamatay aron pagtubos sa atong mga kasalanan, aron mapasaylo ang atong mga sala ug kitang tanan mahiusa balik ngadto sa atong Ginoo. Busa ang solusyon diha sa dili maayo nga relasyon sa mga magtiayon, nasamaran nga relasyon sa magtiayon, dili pa nagbulag. Kundili pagsakripisyo, pag-antos, pagpasaylo. Mao kini ang gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo nga panagingnan. Gisabot niya ang katawhan. Gipasaylo. Nagpakamatay siya diha sa cross aron kitang tanan mahibalik ngadto kaniya. Ug mao kini ang kabubuton sa Ginoo diha sa kaminyohan.
ang gihiusa sa Dios dili pagabulagon sa tao. Apan nga numan nga diha sa balaang kasulatan sa Deuteronomy chapter 24 verse 1, gitugot man ni Moises nga ang bana makahimo pagbulag siyang asawa. Ang atong Ginoong Jesucristo mingon ngadto sa mga Parisiyo, gihimo kining suguan ni Moises kay kamo gahi man og mga ulo, tig-a og mga kasing-kasing, dili makapasaylo, dili mo sabot, ang gahi og ulo dili maminaw, ug kung paminaw man dili gusto mosunod kay siya ang gusto nga masunod. Unsa bay gahi og ulo ug tig-a og kasing-kasing. Diha sa relasyon sa kaminyoan, ang makaguba mao ang pagkagahi og ulo o pagkatiga og kasing-kasing. Apan kung anaa lang ang pagpasaylo, pagpaubos, pagsabot, bulungtad ang relasyon. Bisan diha sa atong relasyon sa ato ang Ginoo, ang makapahimulag nato sa Ginoo mao kahigayunan nga magmagahi ang atong ulo ug mahimong tig-a ang atong kasing-kasing. Dili kita mosunod sa kabubuton sa Ginoo kay ang atong kabubuton mo'y gusto nga masunod. Ug mausab kini ang kasinatian diha sa matag pundok bisan sa mga apostolado sa simbahan, grupo sa simbahan. Kung anaa lang ang kagahi sa ulo, tig ang kasing-kasing, aduna gay konplekto. Apan kung naa lang ang pagsabot, pagpasaylo, abli ang unahuna diha sa pagsabot sa usag-usa, magkabalik pagkahiusa ang grupo. Ug masinati usab kini diha bisan diha sa natad sa politiko. Kung adunay kakulangan sa pagsabot tungod kay dili maminaw ang uban, ug kung maminaw man dili gusto nga mao'y sundon kun dili ang ilang gusto mo ay masunod, aduna gyud pagkabungkag sa maong panaghiusa. Sa akong gingon, bisan sa atong relasyon ngadto sa Ginoo, mausab kini ang mahitabo. Dusa ang pagbasa nato karon sa ebanghelyo, naghakit ka nato. Kini ang hakit sa ebanghelyo nga ablihan nato kanunay ang atong kasing-kasing. Dili kita magmagahi sa atong ulo sa pagpaminaw kanunay sa pulong sa Ginoo. Ug gawas sa pagpaminaw sa pulong sa Dios sa Ginoo maningkamot kita sa pagsunod niini diha sa atong kinabuhi. Ug diha mapuy-an nato ang tinuod nga panaghiusa. Panaghiusa sa Ginoo, panaghiusa sa atong isig katao. Kung kita na tanan, abli ang atong kaugalingong nahuna ug kasing-kasing sa pagpamati kanunay sa pulong sa Dios ug sa pagsunod niini diha sa atong kinabuhi. Makaigsunan sa katapusan atong hinduman, gihimo kita sa dagway kasamahan sa atong Ginoo. We are all created in God's image and likeness. Ang atong Ginoo tulo ka persona apan nagkahiusa sa usa ka Dios. Sama sa atong Dios, magkahiusa usab kita ngadto kaniya ug sa usag-usa kanato. Kay mao kini ang iyang sugo. Higugma ang Dios sa tibok ng nahuna kasing-kasing sa kalagog sa labutan. Igugigma ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Ug sa atong pagpadayon sa pagsaulog ning Santos na Misa, atong pangayoon sa Ginoo ang grasya, ang iyang panabang. Kanunay maabli ang atong kasing-kasing. Nga dili magmagahi ang atong ulo sa pagpaminaw kanunay siyang pulong. Ug labaw sa tanan sa pagpuyo nini diha sa atong tag-sa-tag sa kakinabuhi. Hinaot pa unta. Palihog man